Dismayado ang duha ka mga individual nga giilang si alias Maris ug Maricar, parehong residente sa Buhangin, Davao City. Kinihuman wala matud pa sila maswelduhi sa ilang serbisyo isip poll watcher sa usa ka kandidato nga si Konsehal Javi Gracia, kinsa nagpapili kaniadto isip congressman sa ikaduhang distrito ning syudad. Sumala pa sa duruha nga gipasaligan sila sa mga staff sa mong kasamtangang konsehal nga sila makadawat og bayad human sa adlaw sa piniliay, apan hangtod karon wala pa kini matuman. Karon pagka Friday sir, nga nami nga dugay naman jud kayo, 4 days nang nilabay, wala pa jud ang mga sahod, unsa man ihatag ba ni o dili. Sa pikas nga bahin, gisulayon usab sa Brigadonos Davao team nga mahinabi ang usa sa mga staff sa mga konsehal ngadto sa ilang opisina kun asa naaktuhan pa nga paspas kining namadlak sa pultahan ug nagdumili nga mahinabi. Nasairan nga wala makadaog ang maong kandidato sa eleksyon o gituuhan sa duruha nga posible kini hinungdan sa dili paghatag sa ilang sweldo. Sa karon, panawagan ni Maricar o ni Maris nga mahatagan og hustisya ang ilang kahago o paningkamot ug ingon man nga mahatag sa kanila ang gisaad nga kompensasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.